guys. Magbunot ta og lubi para unya latik. Bunot ta. Kamo bang magbunot lubi o. Ano yung gibunot ba eh? Ha? Lubi. Sundak? Dili bundol. Sabi mo, awon! Bunot ta kay para unya. Magtanaw, ganyan lang. Baon niya. Lakay man. Utang-aw. Taas na dito. Para latik ni unya guys. Kaguron man ni unya. Kabalo ba mo magbunot? Dili. Isa tong magpabunot ya. Punta ka lang ko guys. Ano ba kakita ka? Kabungaan. Barok, ilagan. Katawa ka lang na. Naglaga guys. Kalawa, Julen. Hmm. Natupahan eh. Ludes-ludean. Kalawa po ma. Okay. Diri na lang. Kapoy magbunot guys. Guys. Kapoy magbunot. Lagi. Ano na magbunot guys, ani. Koring bungot-bungot. Gibilin, galingan. Tara na guys. Ika po yung tindog eh. Guys. Nahugan. Nahugan. Mo sa day namin. Oh yeah. Kapuya maglingkod guys. Hi guys. Uy, sa tiin. Ha? Hindi ko tapos yung istorya. Tapos yan. So, alings ba? Asa ma? Ang olyo. Ay, ang among das. Asa nung, asa gihayan. Hey guys, sumana kog bunot. Buko na po ni siya guys.
Ato ni painom sa baboy. Joy. Joy. Iba na. Mura to. Sipon ko guys. Ha? May ilarap ito malata na. Nagahan na lang, may ilarap ito nagmaluto na. Dahil ko kayo malata. Ilan ang kabulan, 5? Ako na no? Ha? Asa? Sure 5. Marami. Paano na nila, June daw lagi lotas. Wow. Namalay kay nga ni. Nag-video ko. Gatik, paraon niya. Duli na ka? Mulaw pa ni baboy. Tagbong mi kay na sila Hasmin makuhag bigas. Sabi mo? Sabi. Wala tao dito lang. Kasi mo kog bugas. Sabi. Sabi niya tao. Way but-but. Na. Wala manggod na. Dadaot. Ari mo na. Ano ito lang? Hindi ko bit. Ang taga maglubig. Uy, makita ang taga big. Ang taga ba? Jesus. Kana. Kaang kag bot-bot. Put-bot. Bot niya. Bot ni bayot. Bula. Bot-bot. Kagaral. Pa. Tapis no. Kami kay God man. Kani. Oo. Dapat mo kay hapon no. Law pagali mi. Tungkol ka nang lang. Wa na dan na. Ay, dugmok man eh. Pero di oh. May dako oh. Ay. Di ko bigat ni kwa mo. Ay! Puta mo na. Na, harap ko. Tara guys. Kagoron na ni guys. Paliguon na ra ba ako? Di mangayo, mangka. Wala na ha. Wala na. Guys, ako sa natog guys. Hindi ko nang sakto. Bulot ang litrani. Wala ko yapo, tulo ka 1/4. Eh, lain mo na lang manang ninyo ha.
Nala. Ako. Kapoy. Hi guys. Rita kay magkagot taglubi. Bakit anday ka? Hmm. Hindi naman na stand. Dyan. Hindi, Diyos ko Maria. Ano yung bilatan ha? Kagot ta, para latikon nga. Hindi na din palang. Hindi ka kayo, hindi ka kaubulang hoy. Paano yung bugas ni Hasja? Balik pa mo. Balik mo dire. Baw. Binila na lang na. Hindi, may lamig na kaon pagkaugma. Bitaw. Lamig nag-init. Ako na rin, 40 days in pa. 18. Okay. Kaya mo babay. May habay babuyon. Nangka. Gulay. Pansit. Munggos. Gani. Nagkanggap mo ng tao niya. Ha? Nalagyan pinanabo. Yoso. Tanabo, hindi ka kabungaan. Mo ganing na barrial. After of nowhere. Yan. Sa kunta kalayo at to. Layo ng karatagan, natuos nagkakabungaan. Labi na, ihaw kag baboy. Gawin nun ka. Ha? Listen. Gagmay, pangkalamay mani. Parang may ito. Ang bago niya. Dala, kanang pista mo September lang. September na tao. Labahan. Tiga diri Uli po. ko na nang, uli sa tama. Pitihan ka na ako. Tiga diri po na. Tuhon. Mo kag wasir. Ay, Bahala, magdating. Namang buti wato yun na. Nag-asa mo dito sa kiwate. Naag ka ba? Tuhon. Kalimot na dito pag taon sa dito. Bandinoy. Ay, ay, lagay manong. Taro nga sa amin. Dako na namista tong pista. Hindi pagamay. Papo na to, taga Duwero. Sus, dito ko sa Ipa. dito lang, dito ang balibaran. Jadi kakao naging alas 12. Susunod rin, abot ko sa gasinti lang ako. Sige mo kung nag-ay. Ngayon kung kagawa sa kapa. Saan sa may ato? Miss Tammy. Oh, dali. Ngayon ko nga. Kahit ko sa tumihilot na kaila nila. Dito lang pakala kayo to sa kay kaon. Dito po nandun. Laog na, nagalungkod kay di magpakaon, di abot yung kuan. Ako ginan. Dito po nandun, mapista. Maiyak ng bahay lang. Sa? Sa pula po, balik sa amo ko lang. Ah, Maiyak ko na magdito ka bahay, mag-ihaw, 5. Gapuyo kasi lang balay te. Karong lagi ko, dito po si Manawag. Layo lang balay. Layo. Layo sa pasado. Ano? Pwede ba mo?
Nauto na po dito lang nga ang kaon alas 3. Snack man na. Kanihapon ka, Gulabe kay lawan ni. paano dito kung saan sa division ila, Kuan. may ba kung di ka ba ila, Di kuan. Bougainvillea. bugin bilya. Layo po kayo ilas di. Pangayo Facebook account Doon niya. ra oy. Malakaw ra ni mo ay baka ito di mo. Di ko mauna. Naog ka Grand Mall. Oh, brand mo dam sa kay kag Uy, babaktas. May tulak po kayong katutulan. Baktas na ka padung ato na Prime World nga. Prime World at bangina na mo na esquina padung lang sa bay sa division. Na, Dura man ka di ka madto. kana ka din nga ako ba nga, daga magong sa division doon. Yag ka at nang. Ang ba tayo, ang tanang. Adon niya sa pagpuhul-puhul. Naalala po ako, hindi ako. Masakit ako sa mga. Wala, dinuga. Sabi ko ila. Kala ako galimat ko kasi bunga. Ato gali ko ila mo uban ato ila di ko uli uli say uli umat. Say mato si budi ko lingan nga Wala na ko si kasi ko, budi. di Ano di ma mo nung Ha? Huyan ka. Ah, puy hoy. Sa Dugay ta ka uli kay ta ko dugay ta pa uli oy. Pugngan ka. At dinatuan eh. Tayo na brown sugar kasi. Di ko. Na magdali na ako nas inday kasi. Lahat, alam mo ulit ko lang nga. Nakabot pa ko dito. Magkano dinasdian. Ulit, di ka buhuli. Anis pa sila dito. Kita magsilaha ba? Silang tanan o si Ima? Ma. Kung silang tanan, ito sila. Ulit nila sila Janet, sila si Andrisa, Risa. Kinsa pa man. Di Jesus, o dyan yung Ima. Hindi na si Al. Oh, nakamit ka ng trabaho yung asawa sa tayo. Kamo si anak kit nang. Ha? Si anak kit. Duha na. Ano ito sa isa? May isa dalawa. Nana kabaw kit. Ang sabi ng pagkantik. Ikaw na kao, ba't napatik sa laplap o elektronik? Balo naman siya. Sabi ko, sabi niyo, kabahong elektronik. Ito, ang ramyo, may angin gumagin ng wanid. Harap lang yan. Sabaw ko, driver na sa laplap o elektronik. Ang disiplina nito. Ito tuloy yung muli ko. Namatay akong nagawang. Anak kong sildo sa una, yung akong dikwan sa ila, dibaligya ko. Namatay ka na kada sa single di south. Nagmuli dyan ka nito. Kuya makagod guys. Ano na yung, Ani man kanina dito. ka ng isaga. Ah, hindi. Baraki na rin, ang tawag ka ng buwan. Ato pa kawan. Israel na kailawan. At ila ba? Pitaw. Naman sila helper nang pero dili ito ka taligay. Ano na? Nang murag na iko ang gamay. May gamay. Di man pod. Basta raman ila may mabili sa labay. Ito, kaya ito. Saka ila raman na albor. Dahil na rin. Dugin na ang adlan ha. What? Gamay na so elementary. Ikaw ba nila sa balay? Punta kaya, kung nakanay ni, di ako na mayahe kay eskwela si Juan. Dahap ka na. Oo. Private ako na mayahay. Oh, elementary. Karon kay naman sa Mandawi. Yusi. Yusi. Hindi ko kalayo ba, namatay doon Gawi, Indiana. Cebu City. Yung sa Manali, may kapuga na Indiana. Sama ka diya. Pilay may buwas Indiana basta high school, grade 7. Eh, ako na yung anak, grade 10 na. Ha? Asa man natin yung doktor ang kasada. Sa simba kung sa pahak. Asa man mo agad pa yung simbahan. Ibaba. Ang papaagad. Amo. Kaya mo, tuyok mo nga rin sa ito mo. Nyari sa kanang kagudoy. Ayaw mo agad nga to ka na may
Ikan si Bang, dito na to, sa atos ka ng hangar ba, airport. Kung ang kabis ko, ano ka ng itmol, hindi ang amo, ni tower, duha ka buok. Ato wala na nga tumigsibo kaming tanan, papang, mamang, mga bata. Namihila ka po dyan. Sore migsimala. Okay, sa manawa. Hmm. Oo, wag sa manawa. Ato po na nga tumi. Kami ila at suro ito mis SM dito mi sa skating, nag-skating nila. Di man sa SM si Sai. Ito lang yung giuban. Ito kasi Japan. Telekas agin na kung igna, aw. Wani aral ka din sa ano napabot sa Grand Mall. Oh, kay pick up po na kanila. Bitaw. Ato pa ka na. Mag-gown ka, mag-high heel. Nadyo na rin yung bana. Ay, bitaw, Naku, isa tiyan, na, no? Manuel. Manuel. Okay. Na-admit ko si Javi ko ang dugo. Si Manuel. Napag na mo. Kung sa di kayo nga kuhaan. Pareha man yun. Tay. Isa man. Okay. O plus. Oh? Plus. Oh, mapuda ko ah. Opo. Pat, si Charles. Oh, si Patrick. Bahalon mo kang Patrick. Bakit pwede Patrick ito ang Si Patrick? Zay nagdudo, si Zay nagpa... Sila nagpahinan na nagpa... Wala, may plano nga ma-admit ko. Check up raman. Sibo. Ngayon kay kami magauba, ang iuban siya, may sugot. Dugay ko dito ila, di man ko adlaw mi dito ila kay di man ko papaliw siyang bana kay pahok pa relax sa lagi kay ikan pag-admit. Nakamulit ka ulit ang Kanina, ima. Ilaw ang helper. Rato kay di mataka, is the ila. Ano? Ay, kasi makaari na tulog. Sugot to si Christian. Sige sa gabi. Mo gani na tong admit ko. Dugay na to siya. Kuan sa ni Anilas kay November sa ni uli. Nabutan si Zag Mayo. Na na-admit lang to February. Kasi balik-balik Cebu, siya po yung kauban. Sugod man to sa Christian. Butan na sa Christian. Mabitan ako din yun. Lang na. Sus, salamat is gino na akong mga kaparintihan, mga kalumantihan, mga kabalantag. Misi lang. Butan na sa Christian. Hindi lang ba yun? Ay, bungas kuhaan. Bayan. Mabos ko ka ng siyan. Sige. Kasi galit. Tingnan siya. Ito sa dating. Ano ay ka nang sige lagising na lang kay nito. Sus ko, mga ito ang ginibo. Sa'yo, trabaho niya. Parko. Christian? Aupan. Riko. Ako nang Riko pa. Dani ate. Libre day na. Di ko nagbugas. Yan, grocery. Now, napakadil. Tungag ito. Ako nagsweldo. Gas ko. Labi lang mo. Mula tayo ng kurente. Nagkama lang sila mga benepisyo. Yan. Kurente. Balay nila. Lahi na sa sabay. Nasa juta kung sila gabay. Asan ka puyo? Nila kurason. Galat pa ng sipin. Magsibay lang sila. Aircon. Kurente. Sa pagkaligo ko na. Kurente. Dito sa mga gagawin sila. Last week ko. Ay, kada kwarto lang ko. Kurente plus gamit. Napa di sa kasako, grabe na. Karon, nagkaroon ng madawat sa doon. Nagpilad dito. Nagaya. Hindi na nga, tag-biscuit na kay nagtaro. Kilo ka taro Davao. Duha. Uli na ka. Ano makabukag ka di ha, oy. Magulingaw ka ng bayot. Na.
Isa na. Sa kuan na yung cellphone. Isa. Ah, Sa cellphone niya ay. yung barok sige live. Video raman na, Kisa ma'am. may ni-subscribe ni mo. Daghan na, ma'am. Ano man mga kwarta ka na. But Vlogger na ka. Diyo man kan istorya lagi. Ito dito ganina di ay. Nagkagod ko kay maghimo ko latik, magdungag mig bulanghoy. Iwit na ka. Wa pa. Upload na mga anak ko ito na panit ko bulang huy. Kala kung pagmurag kag magdagandagan ka nang murag ipapaspas-pas imong cellphone ba. Katong gamotor na siya ay. Ay, okay. Pila na mong pila na mong kuan Follower. follower. Si 700 pa. Gamay pa butag Bago pa man to, ma'am. Sa katong nito tas kabukiran. Why you like Ato niya tutagkuan bayot. Why you like it? Bayot. Ni Mabini. Naman po. Na ah. Na, okay. Nung binsok sa una sapo ibugin sa sawig kay masinaw. Baro. Naraman ako ni. Sa humuwan ra nimo. Ha? Bunot ha? Bakit niya po sa ha? Ang proping mo ito talaga ng panilik. Kapoy ko, ma'am. Pamunas na. Hindi ko magupo. Igang alingi eh. Gani. Guys, sumana ko kagod. Manilig na pud kasi ligi pa na imong agas. Bawal siya. Saan silhig, ma'am? Sobrang mo. Dah mag-grand mall sa Cebu na. Lapu-lapu na. Nang na. Naudaghang na usab sa lapu-lapu. Ganun lang, hanap sila kong bindi na. Tatatang, di ba gat mag... Na magdala diyang bana ni Wani sa kuan katrabaho sa Tamiya. Ano na Tamiya. Tamiya, dire? Sa Tamiya mga na. kuwan, sa mga... Kanang kuan primary structure. Ang lagi sa diha? Oh, pareha man na sila trabaho, pareha man lang company si Wani to na sa opisina datos Cebu. Cebu sa kuan sa unahan sa oy sa unahan sa Cebu do kali tingan amo giadtong imag backline na mo. Kali Kasi tingan si kuwan na dia sa Tamiya. Tamiya. O ba? Masaya yun sa mga kuwan. Gamay raman din na, no? Kanang mga house mga daghang mo sila. Sa una sa Maayo Hotel si Jazz supervise manager. Ano si kuwan? Maura man na ilang company. Sila ra may tag-ija dan na daghang mo sila kampat. Kuan na. Kapoy ko, guys. Ano mga agency? Bye-bye, guys. Thank you for watching. Paki-like, paki-share. Si Jazz. Mao ba? Bye-bye. Na sila yung mga hotel.